Padayon ta, mga kaigsuon na nako diha sa ako ang nagtan-aw ani nga video. So dili man bud pasabot nga naghimo ko ani nga video para lang ni sa ako, kundi para ni sa tanan. Kay mo man ni ang maayong balita nga gusto nato mahibaluan nga padayon nako atong hisgutan ang sala sa tao ug nganong gisagop ta niya ug sauman sa ayatang gisagop ang iyahang laraw sa ato nindot man day kaayo. Atong hisgutan ang sala sa tao. Ako apil na ko ana pero grasya sa Ginoo no. Ingon siya diha sa episodos 12. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo kay mga langyaw man kamo og dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyahang katawhan. Nagkinabuhi kamo ning kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. O di ba? Mao day na ang atong sala sa una. Ang atong pinaka number 1 nga sala sa una mga igsuon. Dili ang atong mga bisyo, kundili ang atong pagkawalay pagtuo sa Ginoo. Ako usa naging ko ana ang mga igsuon. Si kung pangita sa una sa akong kaugalingon, asa may ginadapit ang Ginoo oy? Di gid ako makit-an. Bisag asa na lang ko. Musulod gani ko og simbahan kay adto ko matulog kay gusto na ko makit-an ang Ginoo pero ang akong makita hadlok man kaayo. So sa dihang karon ako nahibaw-an nga mao day na ang pinakadako nga sala nato ang walay pagtuo sa Dios. No? So grabe ang iyahang pulong. Muna nga makaingon ta, salamat kaayo Lord. Salamat kaayo Lord. No? Nga ang Ginoo grabe ang iyang paghigugma sa iyang mga katawhan. Ano yung pagin siya sa Episo 4:19 nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Unya apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Balikan nato sa 18 ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios kay wala man sila mahibalo. Wala gid ta kahibalo. Muna nga sa una sige tagpangita og Ginoo, di gyud nato makit-an tungod kay wala ta kahibalo. Nganong wala man ta kahibalo? Tungod kay mga igsuon, wala ta nagkat-on sa pulong sa Ginoo. Ang ato lang mga nadungog, ang ato lang mga nakita, ay okay na da ito, ay mo siguro na ang Ginoo. Pero tug-anan ta mo sa tinuod. Ang kahibalo nato sa pulong, diha nato mahibaw-an nga naa ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. So, mo na nga pagkanindot kay sa pulong. Napagida sa Episo 5:8. Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga anak sa tao nga iya sa kahayag. Anak sa tao nga iya sa kahayag. Sultian ta mo ha. Ang tinud nga kahayag dili sa kandila. Ang kahayag kita nga tao nakita sa uban nga wala na gyud ta nagbuhat sa mga kalibutanon nga mga buhat. Daghan kay mga buhat karon nga mga kalibutanon pero diha man ko gikan dili pud ko pwede mo prejudge pero kay mao gyud na siya kinahanglan atong hisgutan. So muna mga igsuon mo na ang atong kinabuhi kaniadto ang atong sala grabe ang atong sala no. Padayon ta napagid siya giingon da sa 11. Niingon siya sa 11, ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit hinuon ibutyag kini. Ibutyag kini kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Di ba? Nakasayod ang Ginoo sa atong mga sala. Mo na nga kung atong i-evaluate ang atong kaugalingon, dili ta pwede miingon nga wala tay sala. Ako aminado ko sa akong kaugalingon. Before, grabe ang akong sala. No? Grabe ang akong sala. Pero karon grasya sa Ginoo. Ang laraw sa Dios atong balikan dito sa Episo 1:10. Balikan na to ha. Ang iyang laraw nindot kaayo.
Tumanon sa Dios ang iyang laraw inigabot sa hustong panahon. Hiusahon niya ang tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta ubos sa pangulo ni Kristo. Hiusaon niya gyud ang tumanon. Mo na karon ang mga panahon karon kung inyong nakita. Grabe na. Kay gusto sa Ginoo nga ang mga tao mubalik na gid sa iya, mutuo gid sa iya nga naay Dios. Di pagid mo mutuo nga walay Dios, disaman gikan ang hangin, disaman gikan ang bagyo, disaman gikan ang baha. Oh, nabay tao makapaulan, nabay tao makapahangin, nabay tao nga makapabagyo. Uy, dili na to pwede idiin ang mga tao karon pinaagian ng mga panghitabo tungod anang mga corruption. Sa wala pa tamang tao na, no? Nahimo lang na siyang dahilan kay ngano man nakita man gyud nga dayag kaayo nga nahimo sa mga tao. Mo na ang pinakadako nga sala. Tungod kay way kahadlok sa Dios, walay pagtahod sa iyang isig ka tao, walay respeto sa iyang kaugalingon. Mo na nga mahimo gyud na sa usa ka tawo. Sumao na ang atong hisgutan nga ang laraw sa Dios sa atoa. Gusto ta niya baghuon, gusto ta na ihiusahon. Kay ngano man iya man ang saad sa atoa. Kani adto gitago gid ni sa Ginoo ang iyang laraw, no? Atong basahon. Kanong gitago man sa Ginoo iyang laraw, nganong karon pa man niya gibutya nga grabe naman yung pagpakasala sa mga tao. Atong hisgutan. Giunsa pagtago sa Dios ang iyang laraw diha sa Episo 1:10. Naagyapon siya giingon diha. Gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gimbutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Oh, klaro kayo, no? Klaro kayo, pinaagi lang yun ni Kristo ug wala nay lain pa. Si Kristo lang yun, no? Okay. Ningon siya sa 3:4 Episo. Ang iyang pulong, kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Oh. Kung nasayran pa lang lagi nato, muna nga ang pulong sa Ginoo nga mao ang Biblia, kung ato lang yung ablihan, kung atong tukion, diha nato mahibaw-an ang laraw sa Ginoo. Muna nga grasya kay sa Ginoo nga ang laraw sa Dios sa atoa. Iya gid tang hiusaon pag-abot sa panahon. Dautan man ka, maayo man ka, hiusahon gid kaniya kay ngano man nag-ingon baya siya. Maghilak ako ang akong katawhan mamatay nga wala makaila kanako. Muna nga kinahanglan ato na siyang ilhon sa atong mga kinabuhi. Ilhon na nato siya sa atong mga kinabuhi nga wala gilain kundi di siya lang. So grabe ang pulong sa Ginoo nga gihatag sa ako karon. So ako na lang gipaabot sa inyo, dili man ako ingon na ako yung palawman kay dili man ko pwede mo palaw ako. Dili ko katugkad kay ang pulong sa Ginoo danan ingon niya. Wala gyud makatugkad sa iyang pulong. So mo na nga ang pulong karon nga gihatag ni Kristo sa ako dili lang para sa ako kundi para sa inyo. Para sa inyong nga naminaw karon, para sa inyong nga malandong. Ako dugay ko nga panahon nga naging amin sa kalibutan. Pero grasya sa Ginoo mga igsuon, ang akong kinabuhi karon dili lang ko mosulti pero adunay mga tao nga nakakita na gyud sa akong kinabuhi. Muna nga makahilakbay ako maghunauna no sa akong kahimtang sa una. Pero nakaingon ko sa akong kaugalingon. Mahigit kay ang laro sa Ginoo. So dili lang siguro ako. Patipid siguro kamo. Kung inyo lang yung tukiyon ang pulong sa Ginoo. Diha ninyo mahibawan nga naa dyoy Ginoo. Naay Ginoo nga willing nga makigsulti sa inyo. Naay Ginoo nga paminawon kaniya. Naay Ginoo nga tinuod gid siya. Tinuod gid siya. Mo na nga grasya sa Ginoo. Makahilak ko maghuna-una sa akong sitwasyon. Kay kung wala akong gisagop sa Ginoo, wala na ako nahibawi ang laraw sa Ginoo. Grabe siguro na ako aron pagpakasala. Tungod kay gusto gid sa Ginoo nga
iya yung imantala ang iyang maayong balita sa itong mga kinabuhi. Ang maayong balita nga naa sa ato si Kristo ato ikinabuhi sa itong mga kinabuhi. Okay? Mawa ta diri sa kalibutan. Wala maghintay madala. Pero ang saad sa Ginoo sa ato hindi kayo. Muna nga, salamat sa inyo So, kung gusto pa mo, ay padayon pa na ako ni naban ni. Pasaylo ako kung nakahila ko tungkol sa akong emosyon. Emosyon ako nga. Grabe ang grasya sa Ginoo sa akong kinabuhi. Dili lang sa ako. Sa tanan nga mga nagsimba na. Awhagon ka. Pagpalit mo Bible, pagbasa mo Bible, i-apply na to sa tong kaugalingon ang iyahang pulong. Kay kung atong i-apply sa tong kaugalingon, daha na to masabtan nga. Grabe ang paghigugma sa Ginoo sa atong abang kinabuhi.